Agay. Sige. Kinsa. Kinsi pa ka. Kinsi nga lang. Dali, ibot. Dali, ibuta. Ibot. Buy, katawan na lalaki. Okay, ibot. Makalakaw na na. Datanan nga way mabilin. Yun taka. Sige, datanan. Way mabilin. Sige, ibot. Hey! Naparohon na kakaroon. Labay tanan, napay nabilin o. Ibot tanan. Kurenti pa kay bangkaw nito. Ibot. Ibot. Naboy, di ka kakaikyas ako. Pakuan. Sige, ibot. Lamay. Sige. Lamay. Putda tanan, nga makalakaw. Kuha ng mga dagom. Nga na itanod. Pangrabay na. Daghan kayo na. Ito na kubuk yung gilubong. Putda tanan. Lamay. Panghapyo na. Ilabay dito sa gawas. Panuway ka ha. Lamay. Sige, putda yung tanan. Napa ko'y nakita. Imo pa nang gibinlan. Hindi ka magsilbi nga magkukulang ka. Bata ka pa sa ako. Iyo, nakagidad. Pagbumo ka pa. Dah! Saksi saksos. Distro. Diyos patri. Diyos pelit. Diyos paso. So, kasimutak ito. Magmamita nga doon. Viva Isos. Puh! Sa kapangyarihan ni Jesus, palisin ang espiritu. Human is. Balik sa ulit. Hoy, dam. Munta. Tubig. Relax mo lawas. Inom mo. Relax. Ay ma. Oh. Wow, natanala. Sa kapangyarihan ng araw, pinababa ko ang iyong kapangyarihan ng Diyos. Wasakin ang espiritu, akras abakas, sigaron ko. Nakabalik ka? Ha? Nanay mo man yung binuangan.